Akong kabaw ba? Wala gito, makaon taon dito. Ha? Ay nga naman, kung sa ito sa Espiritu, naiuban na rin, gustong muli, kay ang yang manok, walang hukos, yang baka, yang kabaw, kasi kawaton. Kung sa istorya, tama dito ng istorya ba? Kaya muli, nagkitunda ko. Oh, ikaw ko, darating mo, karon, hindi ka muli. Sa dili, hindi nila sa ko, pabilin sa ko. Ha? O ka na. Para siya po yung nani. Adon Domingo. Nga nung nagbagahi ang tao. Bisag na nasa Espiritu sa kumaturan, nagbagahi siya. Tungod sa kalisod. Ha? Tungod sa yang huna-huna ka. So may makaon ugma. Kaya kasagaran ang giadban sa tao, ang ugma. Pero ang giampo niya, gipaampo sa Diyos, ang kalanon namo matag adlaw, wala sa iyo. Ang kalanon namo ugma, wala. Ingon siya. Amahan namo, ug ang kalanon namo, ihatag karong adlaw. Karong ng adlaw, dili tayo ugma. Kaya kasagaran sa tao, tumpion. Ha? Muna yung daghanon. Yung pag-abot sa kawatan, kisig ko nang ikawatan, kisig itulis. May ingon rin, no? Sus, luya ng tawhana niya, kung nang balayaw, luya, bato ka na sila dire, pero asa na maroon sila? Tuwan na. Asa? O samang. Ipatay mo sila, itulis. Itulis na sila mo sila. Kwarta. Ha? Wala man kami magbilit na naghandom, anak. Wala man kami ingon gawa tayo ambisyon, anak. Pero, igo-igo lang kung sa maihatag sa Diyos. Wala tao ka. Wala mag-ingon ka. Makakwarta siya, makakaon siya, uon sa maihatag. Wala. Apan, unahasa ang tulong sa Diyos. Unahasa pagbuhat. Kaya ang tanan, idungang dihan mo. Yan, mo na yung, kanabi tayo yung, mangita sa una ang ingray Diyos, pag humanay puwasa, ana siya, Brad, nakasunod ko sa Espiritu sa kamaturan, nausa ba ka nagkaanam-anam ko kapurdoy? Nga naman, kada transaksyon ako palpag, kada transaksyon ako maunahan ko. Matay mo, pahuway, siguro ko, Brad, nanita ko na, apupong. Usa siya ka, kontraktor. Kaniya pala ginaw, naghuman sa puwasa, duha na mag-transaksyon daw ni sunod niya. Diha, tato niya pagsulay. Kaya basi diya, dublihon ba nga to? Kunya, kay kagamay sa pagsulay siya, ni atras. Nga naman, masig pa rin dito ulang, kailangan ang ulang. Huwag ka ng nukos, di man na mo bante. Kasi ka sa nukos sa atras man. Mausan ang ulang sa, di po na mabante, atras mo na siya. Kunya, maparintin mo na, disgrasya. Muna igingog. Di ka mo, ayan mo ka kung nukos, kaya di mo kasulot sa langit. Ano man daw? Pibis na kasi gangaan, matras man, di, may gamitan mo atras, kaya para makasulod ka. Muna ka, kung atong isipon, kining pagsulod na to sa Panginoon sa Diyos, kining pag-ambit na to sa lawas at dugo ni Kristo, wala na ni siya yung atrasay. Wala po ni kiingon ka, pas, wala. Ang importante lang ni, steady, hinay-hinay, basta kanunay. Ha? Kanalang mura kagadagan baga, hinay-hinay lang kung, basta ang importante, muabota sa pinisinglay. Pagkanindot, kung sumatag usa, mo na ato yung pangayoon sa Diyos. So, salamat sa Diyos sa itong paminaw sa pulong sa Diyos, kung dugang nini, hatag na ito sa itong igsoon. Igsoon Julan, karon dugang pagpahingaw ito sa pulong sa Diyos. May wagas na no? So, gusto mga higala tila. Salamat sa Diyos ni kagahon karon no. Nga sa liwat kita gihatagan naman og usa ka tapiko. Aron kitang tanan mapuno pinagi sa pulong sa Diyos no. Pinagi sa Espiritu no nagingon buhata ang tanan alang sa pasidungog sa Diyos. Unang Korinto, 10:23. Ang tanang mga butang igatugot apan dili ang tanang butang makaayo. Ang tanang mga butang igatugot apan dili ang tanang mga butang magapalig-o. Ingon sa pulong no.
ang tanan maayo. May mga butang pod nga dili maayo. Kita nakahibalo, no? Nga kung kita aniya sa kamaturan, sayod kita, no? Kung unsa ang kabubuton sa Dios, no? Kaya kung atong pag-isipon, no? Sumala sa Colosas 3:16, no? Sa Galacia 5, no? 18, makita natong diha nga ang bunga, no, sa Espiritu o ang bunga sa unog. No? Wala untay magapaningkamot sa pagkabot sa iyang kaugalingong kayuhan, kundili sa kayuhan ninuon sa iyang silingan. Kumaon kamo bisan unsa nga ginabaligya sa mga baligyaan, sa mga kanunon, sa walay pagsusi, may tungod nini alang sa kaisipan. Kaya ang yuta iya sa Ginoo ug ang tanang mga butang nga anaa niini. Kung usa sa mga dili magtotoo, mudapit kaninyo sa pagpangaon ug buot kamo muadto, kumaon kamo sa bisan unsay idulot kaninyo sa walay pagsusi, may tungod niini alang sa kaisipan. Apan kung adunay magaingon kini igadulot baya ngadto sa Dios nan ayaw kamo pagkaaw niini agig pagtagad sa mga tawo nga nagapahibalo kaninyo ug alang sa kaisipan. No. Ipabuot silingon, no, nga ang tanan nga makaon alang kanato alang sa lawas ginatugot sa unsang paagi. Nga kung kita man nasayod nga ingon sa no gingnan kita nga umadto kita, no, kay labi na gyud sining kalibutan, no, mangadto kita ug mangaon kita, no, kay anaa kami og pista. Ang pista sa kalibutan ug ang pista sa Dios lahi kayo, no. Kay kita nasayod nga ang pista nga mga pagkaon gidulot sa kalibutan, no, alang man sa mga Dios. Kung natin isipon ang sa kalibutan, no, halos ang pista, no, kung inyo gid masuta, no, halos ang tanan wala nagyayud pangalan dira ni Jesus, no. Kung inyo masabtan ang titulo, ang pista karon alang lang sa mga santo. Usan pista ni San na, no. Nakakita pa ba kaya kita nga pista nga tinuod, no, alang sa Dios, no. Wala na laing pista, no. Ang pista lang gid nagikahimutan sa Dios, no. Sumala sa Zacarias 8:19. Ang paghalad ngadto sa Dios, no, ug hindi sa mga Dios. Kaya kung kita nasayod nga atong pag-aadtuan, no, nga alang kita makakaon niya ng dapita tungod ni anak kita sa atong kaisipan, no, ayaw na lang yun natong buhaton. Sa iyang kaisipan mao ang buot ipasabot ko dili sa imo, no. Kay bahin sa akong kagawasan ngano bang pagahukman man kini sa kaisipan sa uban. Kung ako nagakaon uban ang pagpasalamat nganong pagasawayon paman ako may tungod sa akon ng ginapasalamatan, no? Busa kung magakaon kamo o magainom o magabuhat sa bisan unsa
buhatan ninyo kining tanan aron sa paghimaya sa Dios. Ayaw ninyo hatagig higayon sa pagkapanggol ang mga Hudyo o ang mga Krisyahanhon o ang iglesia nga iya sa Dios. Magaingon nga paningkamutan ko ang paghimuot sa tanang mga tawo diha sa bahin sa usa sa akong pagbuhat, dili nga ginapangita ko ang akong kaugalingon kayuhan kundili ang kayuhan sa kadaghanan. Ingon pa sa pulong no, ang tanan maayo kung ginapasalamatan. Dugang pa no, gihatag sa pulong no,